Dinhis kalibutan mga igsuon usahay mga pasmuta kay way kaon. Ganiha hapit may way kaon. Pero dito sa langit wala na'y bagyo, wala na sa dito'y sakit, wala na'y kasakit, wala na'y kamatayon, wala na sa tay bayronon nga utang. Pulos dito kumbira. Tuan, ganahan mong muadtog langit. Oh, mangumbira ta. Mangumbira. Kanang kumbiraw manay bayad. Kaon lang ka sa gunsa. Apan ang dalan padulong sa langit sayon lisod. Oh, ang ingong lisod impiernohono na mo. Ang moingong sayon congratulations. Porting sayuna sa daan sa langit. Ngano man tungod kay dili na magkinahanglag daghang mga kalibutanong butang sama ng kwarta, wa may bayad, wa magkinahanglag mga sinina, wa magkinahanglag balay og yuta, wa magkinahanglan og degrees kanang mo graduate yung kag mga kurso, wa sad magkinahanglan og naong, nga kinahanglan gyud taas kag ilong, kinahanglan gyud bland kag buhok, wa sad magkinahanglan og beauty, nga kinahanglan gyud attractive kay ka, imong kilay na lang baga gyud tan-awon, bahalag badlis na lang basta baga, wa na makinahanglan. Ang gikinahanglan sa langit mga igsuon maora gyud ang kamatuoran nga ato karong gibarugan. Puy-i ang kamatuoran, ayaw isalikway ang kamatuoran. Mao na diri sa atong unang pagbasa ni ingon diri San Pablo taga Roma, pulos tagigasahan, lain-lain taggasa, ayaw pagsinahay, puy-i og ipaambit ang imong gasa. Kung gigasahan kas pagka magsasangyaw, sangyaw. Kung gigasahan kang daghan kag kwarta, panghatag og kwarta. Gigasahan sa ka nga sabtilain diri katakos sa pag-alagad, pangalagad, way pagpangayog bayad sa pagtudlo, panudlo sad. Mao nay gitawag og pagpuyo sa kamatuoran. Kung gigasahan ka pagkaasawa, pagpakaasawa. Gigasahan ko pagkapari, magpakapari. Gigasahan ka pagkabana, pagpakabana, etc. etc. Unya kay gigasahan mami og tubig. Ganiha. Portimang tubig din sige lasan mig kuan. Ning kamot nga mahurot ang tubig. Sige mig suyop. Suyop sa tubig. May gani kay kini ding atong simbahan gipalibutan sa kanang gitawag nilag mga bito. Gatuo ra gyud ko nga joke-joke ra to. Sila kana diha pader kanang parkingan na toron diha. Naanay bito, naanay lungag diha nga anha iyabo ang mga hinugas kanang maghugas og sakyanan. Di gyud mapuno. Di gini mapuno pader. Akong nahona septic tank ra man siguro niya. Kanisang kanal dinhi, ari na padong diri kay di ako no diring bito. Ingon ako kuan ra gyapon na diha kanang maura gyapon ba septic tank ba. Di lang mapuno nya diri sa dari, di asay lungag diri, tuag gyapon padong atong drainage. Wa man ni padong atong drainage nga to amang nato padong. Ngatuo kog tiaw-tiaw ra. Nako masukdan ra niya ni kon moabot ang saktong panahon ug tuod man kagahapon niabot ang saktong panahon. Daghang tubig. Uy, wa man day mapuno diri. Nako tinuo tingin ning bito pagkusog sa uwan pagkagabi puno na ginatanan diha ngari. Nako adi di ito tinuo day. Napuno man. Ngadto sud pas kumbinto hapit ito tagatuhod. Ana dito perting tubig. Wa masad masuyop dito parkingan, perti mang tubig, diya gawas ig tanan, murag dagat na diya tanan. Dagat sud ting tubig. Wa masuyop. O pagka mga hapit na alas 6 ning karong buntag
amo mangitan-aw diri kusog panghangin diya puno na sa tubig diya nganha nisod ko dito pagbalik na kog sod mga wapay 30 minutes nawagtang namang tubig diya na nakula nawa ang tubig dito na lang atong Laguna puno nako nakita na sad nako balik ang kanang kanal diyang gamay nya diha gasod ang tubig nako ni agi di ay dinhi di ay tingali tubig da kay nanong nawa mang tubig dito sad paglili sa nako dito ni sod ko ngadto gaawas pa man tong tubig kakang kain tubig puno kay na dia katunga gud hapit sa ligid sa mga sakyanan na diha kutob ang tubig nya ngadto padong ni sod ko ngadto nang limpyo-limpyo bi dito ay tuang-tuang namang yung uwan wa sad ka about 30 minutes pagsuod na pagawas nako wa na ning sugod nagkahunob ako tong gitutukan ang tungod atong may lungag mutuyok ang tubig ay murag mo kandiis ba ana wa kabot og mga sa ka oras nahurot yang tanan tubig nya ang diri sa Sluyo puno sa murag sa nagdagat diha aton na tuluyo naamo sa nay ingon lang bito da luyo kanang nay murag drainage padong dito awa sa dangati diag mga wa dito kabot sa ka oras og tunga nahurot pa sa dito ang tubig nya nasa danang kilid na may sobras tubig diri nga mosuod ngadto wa man sad kaabot dito pagtanaw nako diyan nasa gamayng lungag masuod ning pad ni suod ang tubig wa say puno-puno sige lang suod ang tubig nasa nay bito diha ingos Father Vinci pagistorya na mo siya ang kanideng simbahan na din ni ibabaw sa bito pastag malusno nito na talaw masigig sunod na tong mata ni pulos na tatuan as purgatorio lamyon tangi law mo kuno kay na kanang bito law mo kuno kay na di gani mapuno nagtubig sa dagko na langob diha sa una pa der muram naglungag na langob nya gisiminto lang na para gamayon lag agianan so na mura naglangob diri sa Sluyo diri sad Father Vinci mao day tingaling gidonate ni dinhi kani ingon don ingon ton tagiya aron sila malusno dias bito so ano ta magkinahanglag drainage kung ma-develop ni nato di na ta mo labay tog tubig anhira din hitanan nya dito sa daton tunga-tungas dakit o kanang tugas nasa diha murag na tuyok wagay na nato butang ig ano pog kay aron anha sa nato ikuan kay dali kay mahubas ang tubig mao sa na dianang may pilar linaw ang tubig dia di dangatag mga pila ka minutos mawara ang tubig murag gatungtong nisbito na atong simbahan mayon tag malusno ni kanang igo kung makabiya dining di gasa nas Ginoo kay nga naman og wap-an na siya hangtod karon mura panig dagat dinhi kani mura panig dagat asam na to ilabay nga dito puno sa tubig nang ang Ginoo do na siya kaugalingong pamaagi nya kun asa tad niya gibutang naa na siya solusyon pag bali sa hangin gabi ingon pamian ingon ni si Remy diya mi sa kuan gatongtong mis mga lingkuranan bagi pauga na mo amo mga tiil kay mga ubos tuhod pa man ang tubig dito and mura na magnikalma pa dir nako bitaw mura na bitag ni kalma saka na taas relax ko daghang ingisaw dito mga balde puno sa tubig to taas gyapon ako sang kwarto gisod sa tubig ay nabuslot naman gasod mga tos kisame nako relax ay kay kapoy kayo wag itong tarong bantod karon nya na samad pa akong kumagkustil nabuak akong kuko kay pagpangalsa na mo diri kay nagpalitag krudo diha gianod man sa sod mas tubig dito ang krudo nga unom kagalon ang lakaw man nga padung Sluyo gida mas tubig amo na sang gikon bit kog usa oy unsa ba noong ang napatid man ako akong tiil dos bato das Sluyo nabuak akong kukoy nagangol-ngol pagay ni ron ako injury gyud gamay na napahuway ko tos babaw so di kuto-kuto bitaw mo ako nakita ng buta pumiro akong gisilid so nangawalis na ba kung na malusno na gani hinuon ni ron matiwas naman nga sige pagpaka-paka
Saon ka na nato ato na tinggalan ng putlon diya. Kinsa may musaka na karon na purtim ng sabaa, di naman may katog rong gabi nagmagsigig hangin. Mura naman nagpaypay diha, nya managkot mo diha, maputol na madugay sigig ana, igos nyong liog. Bugat-bugat bay ana kay gatir. Nga igsoon kining kalibutan dili ni mao'y permanente. Ang niaras kalibutan matawag din natog sukdanan sa atong pagpuyo sa kinabuhing Diosnon. O kung saon pagpuyo kinabuhing Diosnon, atong ipaambit ang tanan. Doon naman ko'y gamay pang kusog, ni apil sa kog paambit diri sa atong pagpanglimpyo. Kay kami jote raman ni jote karon kay ang mga tuwa dito sa layo-layo nanguli man tungod sa bagyo. Kami mga stay-in, ang ubang stay-in uli sad nang jutay rami. Ala, kumbati gyud limpyo. Niya naasay ni paambit nato sa kaning niyang pump diha. Sukad pa na ganihang mga alas city siging suyop katong murag dagat diha sa gawas hangtod karon sige pa man nagsuyop ron. Naara jud gisud aning gamayng kanal, wa gyud kapuno. Nahubas na lang. Hapit na lang mahubas. Naara aning gamayng kanal gisud diha, wa gyud na mapuno. So, maura sad na tingali ang grasyas Ginoo. Mura lag gamay tanawon, pero kung atong puy-an, di kita kahurot. Si San Carlos Borromeo mao sad na iyang. Mubo ra ang iyang kinabuhi. Mga 47 years old ra siya, pero sayo kay siyang nahimong kardinal og nakahimog daghang mga buhat nga maayos simbahan. Hangtod karon dili pa mahurot ang mga grasya nga iyang napaambit nato. Gani daghang nga pari na nagani University of San Carlos mao magyapon ang gibasihan tungod kay ang iyang katakos, ang iyang intellectual genius gigamit niya pagpaambit sa pulong sa Ginoo o sa doktrina sa Ginoo. Kung gamito nato sa Dios non nga paggamit ang atong mga abilidad, makasulbad tag problema. Pero ato na ganing gamiton para sa atong kaugalingon, makadugang tag problema. Lingi ay mong tupad ingna unsay imong ipaambit nako karon. Ingna wa gisaan paambit. Kamo unsa inyong ipaambit nga rin ako karon? Unsaon? Wa na mo mutingog og slat. Nahurot ng slat. Oy, og wa man ko mamatay gabi so basig makaabot pa ko sa kong birthday karon sang November 24. Naamoy gustong ihatag na kong birthday gift na ogwa, okay lang. Pero naaga ni, siguro ang slot gina inyong ihatag. At least, usa lang ka slot. The more, the better. Palit ba mo mga 50 ka slots, 100 ka slots, okay na kayo nastanan. Lipay na kayo inyong pare, ana. Pero digir mo muhatag, sige, kamo na mag-igo, ana. Dili mo mapuyo sa kinabuhi nga Diyos nun, nga mao ang pagpaambit. Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon, diha kanimo Ginoo, nakakaplag ako sa akong kalinaw. Kung magpuyo na ta sa Diyos nung kinabuhi nga mao ang pagpaambit nga way limit, makakaplag itag kalinaw. O kining atong Ebanghelyo nga nag-ingon bulahan ang makapuyo sa imong gingharian, gipakita gid ni Kristo nga ang gipaambit sa Dios nga kumbira kinahanglan sa diay atong dawaton, unya mo paambit sa atong gitawag og commitment. Dili ta magsigig excuse unya na lang mao nay atong himuon gyud ipaambit ang tanan. Ang Ginoo
mipaambit sa iyang gugma nato, kita sad mo paambit ngadto niya sa ato sang pagtambong sa iyang imbitasyon without any excuse.